mga igsuon kung naman tayo normal naman din na mag-face sa ugan ng mga struggles sa tuwang life, mag-face sa ugan ng mga problems, but always remember na ato ang buhing Diyos always na naa sa tuwang side. Dili man to na sila makita, pero always silang nag-guide sa tuwa, always silang naghatag sa tuwang enough strength, always silang naghatag sa tuwa ugan ng hope, always siyang nagagabay sa tuwa. So kung isa man kabugatan ka ng problema na naani mo karon, ka na imong gina-face karon, ka na ginadala sa imong dugan, this is the perfect time para i-cry out imong tanan diha sa tuwang buhing Diyos. Karon ang saktong oras para makikistorya ka sa iya. Ayaw kaulaw, ayaw i-mind ng mga tao nga nasa imong kiliran, nasa imong matubangan, nasa imong likod. Huna-huna ang nakipag one-on-one to ka sa tuwang buhing Diyos. I-lift up
sa iyahang tanan. Sa tanan. Kung ikaw man ang tao, ayaw gimay ng mga tao sa imong kilid. Talk to our God. Makipag one-on-one to ka sa iya. Siya lang ang makatabang sa inyo. Despite sa mga problema na imong ginatubang. Christ is all we need. Kung wala na ilalim pa. Kay Kristo lang ato makita ang tugma, gugma, pag-amuma. Siya lang ang maghatag sa tuwag kalipay.
Lord, yung pasensya, pag-iya, kapupan, kinulagan, paglingkod, na mga babaki o Diyos. Lord, salamat kayo, dinig ka, kutagod, di ikaw Ginoo, kauban sa mga Ginoo, nalayan ka, Ginoo, sulit takusan. And Lord, we declare, Lord God, na matakusan ka na mo, Ginoo, na upang Ginoo, sa nagkikayon na Diyos. Lord, kanibutan ko ni Maya, o ang tanang anak sa Ginoo, madaugod, sige ito maingon. Amen. Password sa Wi-Fi. Palagi ka. Ilang si Mark, maybe. Password sa Wi-Fi, Mark. Ito nila, Mark. Kita sa kang friend na nagkalusot. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo Igsoon. Report naman to sa itong buwan, ito ang word Igsoon. Atong i-fill siguro mga boundary sa buwan na nasa likod, pagkakura sa pitas tubang. Amen. So, hindi naman tapat Igsoon. Good morning. Atong ilog ko tulo para sa pag-ampo. Lord, salamat kayo sa kaugan na among gitagaptaw sa pagkakaroon niya. Among giampo Ginoo nga Lord, ikaw Ginoo magahatag ka na mo Ginoo sa pulong, magahimangno ka na mo lugar sa may nanong butang. Ingon man Lord, among yung sination Ginoo ang imong kaayo Ginoo. Sination na mo lugar imong plano sa among kinabuhi o Dios. Lord, we know and we believe Lord God, great things so that I have to come sa among kinabuhi. Lord, what we are experiencing now is nothing compared, sa imo pagkakaplano para sa kinabuhi. Lord, salamat kayo. That Lord, we live by your word and we proclaim your word Lord, to everyone. This we ask, we pray in Jesus' name. Amen. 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 So, last time Igsoon, atong disgutan, trabahin sa paglingkawas ikan sa gapos kapilihan. Mula kay panuna. Pero, kanan,
Mingon si Apostol Pablo igsoon sa ikaduhang Korinto 4:16 padung sa 18 nga kanang ingon sa that's why we never give up. Di sa man diri ka give up pun. Ingon si Apostol Paul nimo, you do not give up. Hindi mo tapan, do not give up. Turning back. Wala na'y kuan. Ingon sa though our bodies are dying, our spirits are being renewed every day, for our present troubles are small and won't last very long, yet they produce us a glory that vastly outweighs them which will last forever. So we don't look at the troubles we can see now. Ingon sa ayaw pag lantaw ang imuhang mga presently mga problema. Apan ingon sa rather we fix our gaze on the things that cannot be seen. No, atong ipunting atong nangunaw kasi kasing atong mata igsoon sa mga butang na dili makita. For the things that we see now will soon be gone. Amen. Nothing is permanent igsoon, especially mo problema wa gyud permanent. But the things cannot be seen will last forever. Amen. So, no kana bitang usay sa kinabuhi we believe no gatutan nga usay kanang dala ka tawo isip nga dala na pandi ay atong masaksiyan nila atong lang masinati nga we are going in circles so na circles of defeat, circles of circumstances wherein morbi ta makalikawas pa dili ta makaikyas-ikyas no mingon pa sa itong paglingon nga ako naman yung na-experience siya din nga nakalisdatan sa una karon kay lang pangalan mo nagyapon. Also, so we are running in circles. That's why see, even sa Apostle Paul, there are keys so that we can break free from the cycles of defeat in our life. Because ingon pa ang Romans chapter 8, so you are more than conquerors. Amen, no? Mas labaw pa ka sa nananaog, mas labaw pa ka sa kanangguan, sa champion. So, masay mga butang atong dawato rigso no nga butang no atong i-quick yung misa. O nga butang is pagilan nga atong pakigbisog temporaryo. Amen. Ang mga butang ay mo sinati karon kalisdanan man na siya, kadaugan man na siya, igay mong tapat temporaryo na. Kita ganita ng mga gigisingisi sa silpon gani no, wala pa yung lamig kayo, ingon din mo. Sa sugod na brad. Sugod na lamig. Pero sa atong paligso, yung pa dito, mga butang ko nung temporal, kanang kuan, temporary ra po na siya, no? Temporary. Pero ang mga butang ay eternal ligsoon, sa mas gugmas sa imo mga anak, gugmas sa imo ang kuan, sa imo ginikanan, gugmas Ginoo, di na siya, mulahutay din siya igsoon. O ikaduha, pagdawat sa dawanlaw nga espiritual ng pagpag-uno. That's why we have every day. Because every day is a new day. Hindi matapat, bagong adlaw, kada adlaw. Amen. Ayaw dalay mo muna ko, bagay na kada adlaw, maligot ano? Hindi ta gusto mga taigtip na to mga gahapon, mga bulig sa to ang kagahapon, no? Mga singot na to. Madaan na to igsoon sa present day, maligot ta. And that's why igsoon, God is giving us a new day to present itself na baguning adlaw. Kung usa mo kayo kusupusos problema sa una, inay mo kaugalingon igsoon, today is your day. Today is your victory. Today God will deliver you. Amen. Ikatuloy igsoon, kinanglan nga itong usahay kanang mo sugutan gitagaan kas kinang bagong adlaw pa nang imong pamuna-muna igsoon mabilin pas kagahapon. Munang niingon si Lord nagikan no kanang i-focus no ayo i-focus mo ang imong una sa imong kapilihan sa imong process na situation kundi i-focus igsoon sa mga butang na dili makita sa butang sa Ginoo sa mga butang igsoon na di imong gipanganggoy sa imong kasing-kasing. Amen no. Mo na gi-prayer sa Ginoo and I believe igsoon kung continue pa niya na journey na present na pulong sa Ginoo about being in the life igsoon of victory no karon nga kabutagon atong sugdan na siya nga atong sumpayan igsoon. Amen. So okay pa mo na kay sunod semana Father's Day ba? Balo naman ninyo Father's Day so
Maglanta, magsitawa na. Pero si plans na tres notes, Mama, then Father's Day, celebrate pa. Kalay ng mga apaps o mga patay. Apa. Amen. Amen. So, itong topic ng nagsoon, pariragya po, ending the pattern that's been breaking your life. Amen. No, ato ang kunuson, atong takuson, ang mga patterns kinabuhi, hindi nagbuak igsoon sa imong kinabuhi. So, pattern. Pattern, no? Ay mga pattern. Di ba? Kabalutag mga pattern igsoon. Kanabitang observan ka tao. Lahi na gani ang tinagda, lahi na gani ang mga pauba, lahi na gani ang mga bilakwa, lahi na gani ang schedule, so burag na lahi something sa iya. Yung pattern man siya. Pattern. Amen. Yung matapad pattern din. So, unay mga pattern igsoon sa kanang kuan, kanang pattern igsoon sa bisyo, pattern igsoon sa mga butang sa kinabuhi nga dili dapat katudalon igsoon. Kinahanglan sa nabuakon karon, hindi mo dapat kuna to. Amen. No, na mga bad habits nga kinahanglan nato mabuakon. Amen. Ay mga dautan nga mga habits. Tasa, no, naandan, na mga naandan to nga dautan, dili na to na dapat ipadayon igsoon. Magsugod to mga naandan, atong anaro na to, mga maayong butang. Amen. Isa man rin sinatisan kong galingon na sama sa pamulasa pang sermon, mag-na-trap ka sa circle ba, sa loop, no, sa never-ending kuan nga kanang pattern nga kita usahay kana bitaw ingon ta nga i-blame na tong mga tao ba kuan man gud kanang tugod man gud ni kinsa ni siya mo na idalahig na po pero actually so problema usahay dili sa mga tao dili sa imo mismo sa tuwa mismo igsoon. Yung padre, kung mapunting mo nung tao ko, no, tulo ka finger ni mo, gapunting sa mga galingon, no? Yung pa si, dito sa preaching ni Pastor Wendell, at pangaging, dito sa spot. So, no matter how many times, no, may ingon ka sa Google, Lord, last na gini, Lord. No, or di si Lord, imong iparmisan, ka, last na gini. No? Gang last na gini gang apan igsoon ang imong last may mo nga last nalos-los no balik niya kung ka sa pattern igsoon. So this time would be different kung lain na karon lain na kung approach pero igsoon maybe it could be a toxic relationship, it could be a bad financial habit no perminti lang kang mahiagom sa kon igsoon sa mga no kanang never ending utang sana diferente nga loan, diferente nga cycle igsoon, no? Or habit of addiction, no? Drugs, alcoholism, no? Vices igsoon, no? Sa sugal. It's a pattern of self-sabotage igsoon. In the long run igsoon, yung dito ang the long run, ang imuhang makita sa mga galingon nga katong katulad di ako mga ilalantaw hindi na mga kuan lagi mga sa TV dito nga mga nag food farm dagan auto ni ikaw kit dahil pa man nga kuan ka nang sa brief di nakakapalit. So that's a habit igsoon that we should try to break. Now nano man yung mga bad habit lisod man i-kuan lisod man siya i-break. Unya, ang mga good habits sa lisod sa maintain kabalo mo igsoon. Ano ang mga bad habits, mga bad na itong ang ginagawa igsoon, lisod kayo i-break. Then, ang mga good habits na itong gusto i-maintain, so it is because of bad habits, rewards now. Amen. Mga bad habits, nana na siya now. For example, ang eating, no? Kakao ni mo, nanil dia cook, kakao na way cook. Lami dili. Lami kayo, no? Okay, letter. Lami kayo.
Lami kayo na magtapad-tapad kag cook din tapos ni mong ice. Di ba niya ano? Kaya yung sudan ka nang kuan. Hindi, lamiya. Double dip. Bad habits, viewers now. Lami karon pero pains later. No, tingnan na lang ka skip mo isa. Isa bitaw. Kato gaya, duha na o, anak, kapilod na. Pag-check-up niyo mo, ano sa? But bad habits, but then good habits, pains now, rewards later. Amen. Oh, example, kakagutan mo, nilami o tanan yun. Tabang man, no? Di ba? Kanang kuan? Di ba? Ang kanang kuan magod, mga good habits, pains now. Kanang itong way lami, dililingaw, kanang gusto kayo mag-start kag exercise. Pwede ka puyo kay buglaya kay no niya, i-discourage pa yung kasi imong kauban. Kaya ka pag-ulian na, grabe, bungkang bahaw, di ba? Bungkang bahaw, kaya po na ni mo tawa. Now, sugod ka, ginamog tubig. No, tubig ba? Saan ka eh? No? Dapat ko itong mga colored. But good habits, pains now, no? Dili maayo, no? Sa pagpamati ang mga good habits. Amen, no? Kana magtuon, ka inikuan, no? Karon, sugod ko yung klase, mga bata to rin, no? Mga chikitings. No, kana magtuon kat kapi. Matintal mo yung gaanan ko, anong cellphone din mo, no? Yung mga kasi mama ako, kung masayit ka mo sa cellphone. Relate. Pero if you could igsoon, imulang tawon, kung ang kanabitong habit of studying, it will reward you later on in life. Amen. Later on, igsoon, maka-reward ka na. Kasi ganahan mo gutag, bukser daan, hantag ka ng good habits daan. But then, atong i-motivate itong kaugalingon to what are you wanting to achieve? Kung saan may gusto rin mo i-achieve sa mong kinabuhi? Because picking up a good habit in soul will become kanang bitong sayon kung ingon dito, you will be motivated to think what are you going to be? Kung saan gusto niyo mong ma-achieve? Ano ba sa to? Wala na sa kong na. Pero anong dinasugdan man na mo, sa'yo gusto niyo mong ma-achieve? Para na healthy bulls, healthy. O muna yung achievement, muna yung gusto ma-achieve, muna yung ginabuhat karon. Because if you are not, wala kayo thoughts yung muna, kung gusto niyo mong mahitabo sa inyong kinabuhi, ang mahitabo sa inyo dili ka maka-start o good habits. Bad habits will continue to persist in your life kung wala kayo pangunahuna. But sometimes igsoon, if you already have isang pag nanakay panganggoy nga may tabo sa imong life, pero kung wala nimo gina-practice igsoon ang pagtaktak sa mga bad habits sa imong ginabuhi, continue igsoon ang pattern. Bisan pag ikaw ang pinaka-bright, pinaka-potential igsoon, ingon dito, mahiyagog dito sa kanang kaalaot. Isa man diri ang kuan kanang nakailaw ang Bible character ni Anay. So with so much potential, anointing pa imo, naghingapin, grabe kayo ang lihok sa Ginoo sa iyang kinabuhi, ang pagod. Pero later on in life, tungkol sa iyang mga bad habits, sa iyang mga sikyat igsoon, usahay kanang mahiyagong sa kanang character na itong diskutan karon sa bili maayo nga ending. Of course, yung na-regain ang ayang kinabuhi later on sa life, pero taas na kayo ang kuwan, ang hindi sayang. Isa mo na, isa mo maratak na. Si Sol. People si Sol, pero ang ating butang karon is si Lingan, si Samson. Si Samson at nisgutan karon. So, he was born with a divine purpose. Amen. Si Samson, amen, atong nila ito lido kayo katawanan. Si Samson igsoon, itagaan siya og divine purpose na katuyuan sa Ginoo. Kabalo siya kung sa iyang ma-achieve, no? Labaw-labaw sa imo, pila katikang naman kabalo man sa iyong gusto niya ma-achieve.
chosen by God, no? To deliver Israel from the Philistines, muna yung mission igsoon from the start, no? Sa diya nga gi-commission siya, sa diya nahimo siya Nazareth igsoon, he is commissioned by the Lord. He knows igsoon exactly what he is going to be in life. No? Ang mga bata, pang tanong, sa imong gusto may tabo, sa imong nagbuhigan, uban may imong artista, no? May imong, gusto ko may imong artista. So si Mana, imong pangutan, lahi na po, gusto na po kong magdoktora, kaya nakita ko sa ituan. No? Paling-paling, pero kani si Samson, kabalog sa iyang gusto sa iyang kinabuhi ng buhaton. Amen. Yet his life become a cycle of wasted potential. No? Ang iyang kinabuhi, so nasayang. Ang taas kayo mabahin sa kinabuhi, nasayang igsoon, broken vows, na yung mga saad niya sa paggalingan o sa iyang nasod igsoon, na wala natuman, and a repeated mistake. Amen. Repeated mistake, no? Pareha, kung imong bitaw lang taon bitaw ang kinabuhi ni Samson, imong ka nga, sayang nga, kayo mata, uy, sayang kayo. Pero kabalo pa kayo soon nga, imong i-define ang yan, ang isa lang ka-symbol moment sa iyang life, ito bitaw, nagpan siya, nagpunta siya, ano ito sa kita, laot ng tawanan. Pero, kung atong lang taon igsoon, ang iyang pagkalaot, wala na siya nagsugod sa nga symbol nga time, nagsugod na sa mga ginagmay nga mistake. Gets niya isoon. Tala mo sa katawa, bankrupt mo, gikan sa pagka-milyonaryo, na bankrupt siya, may mo tayo ta. Uy, atay, uy, atawa na. Na bankrupt man. Pero ang yung pagka-bankrupt, di na diretso, crash na bankrupt diretso. Nanay mga small decision na yung gihimo, mga mistake na yung gihimo, wala na yan na check so leading to that downfall. Amen. May uban situwa, no? Kanang willfully, no? Maangkong ta, na yung mga gayos ng kinabuhi, na diin, nabulak-bul tag-eskwela. Nabulak-bul, ang iyong pagkaundan sa eskwela, iksoon, wala na siya kasugod, na direksyon na, iyong ng maestra na, hindi mo siya magkadog, bagsak na tanan yung imong buwan, ang imong buwan, yung grado. O, nagsugod na siya iso, sa kaadlaw, may absent ka, sa kaadlaw na mayabas ka, ato na sundan ako, ato na sundan, ato nilala, ato wala ka nibalik sa eskwela. Iyon nakuha. Ang downfall, ang imuhang konekso, nagsugod din na siya sa mga ginagmay na mistake na wala nila na correct. Ano bitaw maglakaw, maglakaw sa katao niya. Kana bitaw mo simang lang ang imuhang tiil og isa gamay sa imong tag 2 degrees dre ana to that direction. Dili na ka paglita ng pagmupadayon ka nang lakaw igsoon, layo na kayo ka sa imuhang destination. Amen. Tungod kaya ang ginagmay nga mistake, kung imuhan ang paturagusan, o imuhan na nga patuyang na igsoon, magdala na sa imuhang kaulautan. Amen. So, the story of Samson is the most tragic, but then isulat siya ni Lord igsoon sa Biblia tungod kay gusto niya na maminsan ta, madalamin ta sa kinabuhi. No? And atong examine ang mga cycles sa kinabuhi ni Samson igsoon nga nag-lead sa iya sa mga mistake. Usay mga butang kinahanglan tong buhaton. No, usab sa kinabuhi kung naman ganita sa pattern, maka-recognize na pattern gini, palong pareho ni Samson. Ato ang mapugnan igsoon. Number 1 is the cycle of compromise. Amen. Kanang compromise bitaw igsoon. Muna yung pinakauna niya nga mistake igsoon kanang compromise siya. So, he was attracted to the Philistine woman. People had commanded Israel not to intermarry. Giingnan siya sa iyang, no? So, katpas katigulanan nila, giingnan na sila nga ayaw mo pag-intermarry. No? Not, diliman sa tungod kay nairason si Lord. No? Itong basang sa Deuteronomy chapter 7 verse 24. Ingon si Lord ra. So, ayaw ka mo, kigminyo kanila, ayaw kang paminyo ang inyong mga anak sa ilang mga anak. Naging ni Lord, ayaw pa kagilang danihon ang inyong mga anak sa pagtalikod sa Ginoo. Pagtalikod sa Ginoo, aron pagsimba sa ubang mga Dios sa ingon masuko ka rin ang Ginoo, pagtuyod ka mo niya sa walay langan. Amen. He will destroy you. Mga iniingon sa Deuteronomy. But later in life, igsoon, no, si Samson na-attract din siya sa kanang kuan Philistine woman. Nung ingon na niyang mama nga,
Ingon niyang mama igsoon sa Judges chapter 14 verse 3. Ingon niyang mama kung sa Judges 14 verse 3. La. Oh. 14 verse 3. Apan giingnan siya sa iyang amahan o ginahan. Ingon si ang papa ni Samson. Apan giingnan siya sa iyang amahan o ginahan. Nganong mga sawa ka man o kaliwat sa dili tinuli. Ano siya magituli? Tinuli, wala kituli. Inumdumig so sa Bible kung tuli, dili na siya for unsa. Ang tuli sa Bible is it is a covenant. Hindi yung tapat covenant. Pakisaad. Pakisaad. So, nakiksaad si Lord sa kaliwat ni Abraham. No? Muna ingon siya, kinanglan nga tulion mo para buti pasabot kamo mga tawanan na may pakiksaad ka na po. So, ingon siya, no, ayaw yung malis na tulion sa. Nanong nangasawa ka man sa kaliwat nga dili tinuli ng mga Pilistiyanon. Wala ba yung mga babae sa imong kaparetihan o sa atong katubo? Apan giingnan ni Samson ni Aman, siya gusto kong pakasawod. No, lang that first all. Tuman yun, tuman. Tuman. It could be dili na pakasawa ang isyu sa imong igsoon. It could be isyu na nimo sa imuhang kuan, sa imuhang kanang imong paggastos, imong kwarta, isyu na nimo igsoon sa imuhang mga bisyo, isyu na igsoon sa imuhang kana unhealthy lifestyle mo nang inyangi nanay object. Isa ba sa inyo ginabadlong? O isa mo badlong o na yung object sa imo basin siguro ilara na opinion. Pero kung daghan na ganin mo sa imo dili na opinion igsoon kinahanglan niyo ka mausap. Sabot kung close bitaw nimo o imong i-relate igsoon sakto mo pud sila. Pero sa kita man god kay kanang dili ta mamati no ang iyang unang naisip igsoon is kanang kuan kanang he object gives a refuse to listen. Kung imo bitaw nga lang tawon ang balay bitaw ni Samson ang iyang lugar then kanang presently katong gatuan niya nga babae nga nasagasay so layo kayo din siya. No? Didayo lang din siya dito para lang atong bayana. Gusto mo din mo dahil. Na-danger igsoon ang kompromiso na mimingon bitaw na abay mingon nga kanang kabalo man ko nga dili din ako ni buhaton pero kausa man ba di ba kasi may nakadawam sa imong kaugalingon na mingon ang mga butanga kabalo man ko ba pero kanang ba na mo kanang na mo amen kanang mingon ka nga kabalo ko ba di na ako ni dapat gastuhon pero ako man bayaran. Kasi may nakadawag siya kung galingon na naigsoon. Amen. Kana bitong kabalo ko ba nga di ko dapat nga mo entertain ani nga tentasyon pero mahandol ra man ako, madara man ako pa. Isa may nakadawag siya kung galingon kay ingon na naigsoon. Ingon dito ang compromise daw it starts small. Sugod bilis ginagmay. Ingon bitaw ka nga kada bitaw mo nimo deserve pa po na nimo deserving na nimo or dili mo ay nagautagi para sa ganyan na una. But one compromise leads to another. Ang usa ka simple ng kompromiso igsoon will lead to another and soon enough igsoon you will be trapped. Pakuan na ka kana bitaw wala ka ipso tungod sa kompromiso, no? Kana bitaw mabot na ka kanang punto bitaw abot na ka sa magtago na ka sa Bombay so kana bitaw abot padlok na ka nang magmotor wala ginang sugod gina sa ginagmay nga ay gamay ra gud 2,000 ra gud 1,000 ra utang ko ang 1,000 2,000 so naabot sa 10,000 20,000 lang to 50,000 antod padlok na ka sa motor igsoon magagi-agi padlok na ka nga nimutok-tok sa imong pultahan. Mandok ka ka naningon, dam, naay mo mama, naay mo papa, paulba na ka na, wala na siya nagsugod sa ina, nagsugod na sa ginagmay. And dinag ko masunog, nagsugod sa ginagmay, igsoon. Amen. No, kay kung ginagmay, igsoon, dili man mo mabati, mura naman kang mingon, wala na kaya rin Kabalo mo sa boiling frog,
philosophy igsoon. Kaya ito baki, kung imo nang ibutang sa init nagbukal na tubig, bulokso dayon na. Di ba kung imo ano, isa gusto nga Pasok. mapasok. Kung imo na ibutang sa init nga tubig, pero kung imong ipaluto-luto ang baki igsoon sa tubig nga ordinaryo, kasarangan lang, walay kung di init. Imong hinahinayan o butang-ibutang nimo sa kuan igsoon sa kanang kuan sa kanang kalan din imong ikuan imong butang kalayo kay hinihinay lang primero ang bakisa ganahan pa na siya nindot man niyo kay murag warm water ni kadugaya murag ang pumunta bumiting na siya hangtod igsoon bubukal patay ang baki wala di sa milokso ano man usay hinana igsoon ang pattern igsoon sa compromise dili ka detect bang muna din siya no nabitaw ano good deserve ni mo ginagmay ro dili ka maadi kanyo gamay man ni kung kaya igsoon na nakita na yung problema wala na lulong ka amen. How to break this cycle sa pagbuhat ka ni igsoon? Recognize the pattern. Kinanglan nga makabalo ka, kinanglan nga mamati ikaw sugyot. Amen. What keeps lifting you up? No, ganong maganahan mo yung buwan ng mga butanga. Ganong ganahan mo buwan niya. No, so may mga kinanglan na ma-recognize niyo mo nga, this is a pattern of destruction. This is a pattern of addiction. This is a pattern na di na ka makabiya igsoon. Amen. So, recognize the pattern. Bulod ka na kani, palulong din siya ba? Palulong na din siya. Ikaduha, igsoon, set boundaries. Set of boundaries yung pagalingon. Kaya bitaw, kung na-struggle ka sa last igsoon, kung na-struggle ka sa last two thoughts of last two, ayaw pag-ibutang yung pagalingon igsoon sa kanang matimtal ka. No? Example, nako'y kauban igsoon nga, kapito sa kapag trabaho ko sa una sa kuan sa kanang Macau nami ang among sildo sa nagili pareha sa inyo nga tiit na sa una nakaraan to mo kanang ba chiki tagaan may kada sildo no tagaan di chiki mo to yung kuan ang plain cash may aning specific na bangko ang chiki di ba wala mo taho chiki butang mo dito ang passport number nimo, imong pangalan, pirmahan. Nya. Natunog bitaw na ang amuang kuan, ang amuang sildo nga haliti. Walay bangko, sarado. Nayo sa kabangko igsoon open, casino. Amo karon na amo gi bangko casino no. Nya ako makauban igsoon nga perting. Nagi sila isyo sa tuan, sa gambling. Mana di sila, lipay kayo sila. Saliti. Timingan kay saliti. No? Niya na, imo mong pag-ingkas niyo mo, na paggawas niyo mo, na din itong kasino, no? Paggawas niyo mo sa human mo pag-ingkas sa tuan, na din dito welcome, no? Nakay lights, mga nanap. Tamo igsoon, sa simana, wala na, utang na. Darurad. Because naman ka dito, ayaw ibutang imong kaugalingon sa lugar or sa sitwasyon na matintal ka kung naka-witness ng nanay. So, set boundaries. Amen. Amen. Listen to godly counsel. So, pamati igsoon sa mga dalawanon or kanang mga kuan na maayong tambag. Amen. No, gitambagan si Samson sa iyang papa, gitambagan siyang mama, gitambagan sa iyang mga kaila apan wala dili pamati igsoon. No? Kisa may mga voices of wisdom sa imong kinabuhi. Kisa may mga tao nga imong gisaligan na kung makabanlong ganin siya mamati gud ka. Kung wala bitaw ang mga godly voices sa imong kinabuhi, what happen igsoon is you will be in a deep trouble igsoon. Kinahanglan na ayo kay mga authoritative na voice ng imong pamatian. Example, voice ng mama, ng papa, sa imong igsoon. Kung maingon gani sila, ayaw gid ngayon ko galingon na dako naman ko. Or it could be igsoon, imo gipaminsaran kung sa ba ilahan ka ng kuan. No, kung madlumot na ni kay igsoon, ayaw dahil i-close sa imong dalunggan. Ang uban sa tuwa man gud ang pag-istoryahan ka ang imong una-una, yaw-yaw na. Ang yaw-yaw, ang kasaba, ang kuan.
samok ayo. Pero sa igsoon, bisan kung istoryahan ka, imo pamatiyon ko. Kung sa'y punto ni mama, kung sa'y punto ni papa, kung sa'y punto ni kuya, nag-istoryahan ko niya. Mga kids, no? Balong ka si mama, sa'yo ba sa tuwa, ang kalbitaw na tayo ba niya? Paminaw ko, lapos pikas na lunggan. Ipasangit gamay, sinuutok. Amen. Ikaduha, igsoon, the cycle of uncontrolled passion. Amen. Natay mga passions kinabuhi, igsoon, natay mga kahiligan. Kinahanglan po nato i-control ang passion. Amen. No? Kung dili ko ma-control, igsoon, may tabuhan na, gubot kayo na. Example, ang asawa no, mahilig kayo sapatos. Sa napay sapatos, no? Order ang sapatos, no? No? Kanang nayaban, kanang passionate kayo ka, anang buwan, Shopee! No? Shopee! Ping! Murag imong kasing-kasing, murag ang kuwan, nanti ka. Ya, murag nakailan yung kainin mo ang ba, magti-deliver pa. No? Sa pagpiyungan. So na sa inyong balay. Ano kung diyan na ganing maniod to ang kuan ang kanang deliver og Shopee so na gyud kay mo na. Maniod to lang. So na yung control passions could be the shopping ni mo, it could be mga kuan mga bisyo, no? It could be ang imo mga kuan no kani si Samson ang iyang passion is katong chicks. No? Ang sa katawa ba sa atong basahin zone sa Judges 16 verse 1 to 3. Ano siya? Unya ni niadto si Samson sa Gaza ug dito nakailan niya usa ka daotan babae, daotan ug nakikilawas siya sa mga babae. Amen. Tulod mo. Ibaluan sa mga taga-Gaza na dito sa Samson busa, gilibutan nila ang dapit, nga giatangan nila siya og sa ganghaan sa siyudad sa tibok gabi. Naghilom siya sa tibok gabi og nag-inanay. Magulat kita hangtod sa pagabuntag unya, pakyo nato siya. Apat si Samson natulog hangtod sa tumang gabi unya, bibangon siya og gialsa niya ang ganghaan sa siyudad lakip ang mga sira. Mga haligi, mga trangka, ubanta, gipasan niya kili o gidala nagto sa kamoy sa bungtod nga nagdungaw sa Hebron. Amen. Tungod sa iyang pusok igsoon, pusgan sa nga tao, ang nahimo igsoon, iyang gitangtang rawa nga ang gates igsoon, gidala sa bungtod sa Hebron. Wala siya na sabdur, wala siya na nakuan. Pero ino dito igsoon, kung ino bitaw dito, kung nana bitaw na itabo, warning na igsoon. Giplanuhan sa napakyon, warning na to dati ay igsoon, bisan pa, nagsaling ko siya siya ko galingon ng busog. No? Pero, ito dito nga, ang weakness to ni Samson, di man ang babae lang, kundi igsoon, ang iyang inability to control his desire. Kung atong lantaw, layo kay siya di dayuhan igsoon. Didayo siya sa layo kayo nga lugar para lang dito sa lugar pa yun sa Putra igsoon, gayon, na-inlove siya mo, dili lang katong bayhan na, napay katugayan, ang pinaka-famous katong Delilah, no? Si Delilah, ang pinaka-famous in Soon. Tungod kay, dito lang ulit siya, naingon siya, kanin ganda po ang pakaslan. So, Judges chapter 16, verse 4 to 5, in Soon, ito dito, palagod ko lang. Umani ni Samson ay umasaw sa kababaeng nanlag Delilah. Kaya nagpuyo sa patag sa Surek. Unya, ang Pangulo sa Pilisianon, niadto ng Delilah o ningon. Nagsisi si Samson o siya, anong kusgan man siya kayo, o kung sauna mo siya pagbuntog o pagapos, o wala siya himo. Ang matag usa ka na mo, matag ka nimo, 1,100 kasalapi. So, yun siya, gamay ra. Pero, later on, niliman ni si Delilah, naingon siya nga, unsa ka niya akong timbang, hinanap po ng timbang sa Bulawan, naingon niya hatag sa buha, o plata. No? Pieces of silver. So, kabalo ka, tulong active si Delilah sa pagsabdo ni Samson, giingnan siya ni Samson, iyang ilag-ilag, giingnan niya na, kung magamit ka o yard na wala pa nagamit, PC na wala pa doon na nagamit, muna ikot mo sa kuha,
kuan jud ko imo jud ko nga magapos. Kung sa pag-imon nga Samson na imong kontra, iya lang ibugto igsoon mura ga bugto og buks tao. Na siya kakuan pero kanang no kadagan pa yung kayo siya nga giatip igsoon. Hantod sa ikatuloy igsoon ni iya nag-istorya ang kanang sekreto sa iyang puso. No, kana bitaw usay bisan man kanay warning igsoon. No? Kana bitaw sa sige na mao kanang kuan kanang lipyop sa kuan sana. Lipyop sa lumboy. Mana nila masawa? Oh, wala. Warning na. Warning na. Ni ano ni sa tudlan ni. Wala. Inon ka no, ano? Wireless na, wireless. Nanay klima, sunod na, dugo na. Inon ka na, pero badugdugan, pero sa mukang kay ni Hoy. Dili ko naman, ang sitwasyon ni Samson. Nakakita na siya nga, nanay ka nang diatim iyang kinabuhi, nagikuan siya, wala niya po siya. No? So, naitigang tao igsoon na pareha ka Samson. No? Una, ang ilang anger is destroying the relationship but they won't seek help. No, naiubang na tao nga. Ang ilang kasuko, diya sa relasyon, no? Kanang bitong, usahay ka ng bisan na ginatuok na kay igsoon, masulod sa ano, panimalay, gituok na ka, tumustos po, sinumbang na may nga, okay, party ni sa kuan, kanang pagigugma sa iyong mata. Atos bausi, oy! Kanang. Kabalo na ka nga, wala na kayo kayo mapalit tungod sa kuwan. Mingon wala na, mingon na mong mama nga, wala lagi tayo, palit-palit o bugas, palit o kanong kuwan. Wala. Sige po order niya po sa kuwan, no? Sige po kami nga ito, may shopping niya po, no? Wala na yung pangbugas, shopping niya po na. So, they quit swiping the card, swiping the card, pero ano dito, kabalo na ka, nanin na consequences, pero ignore ni mo igsoon. No? Kabalo ka, nakaning addiction, kaning imong pagkagumon sa substance, no? Drugs, alcohol, makaguba sa kanang kinabuhi igsoon mo sa imong health, pero dili ka mo sikog tabang. Ano itong ingon ka nga, ayuban nga. Remember ko kato nga muang kuan ba, kuang kauban na trabaho dito sa Cagayan sa una sa Taguluan. Dayon, itisapaan na siya. Swante kay, sige lang iinom. Yan, hindi mo bitaw igsoon, right? Kayo siya, palit siya, o kato bitaw, baligyan bitaw sa Berto nga, murag talimunghat pa. Talimunghat. Balo na sa akin sa inyo tako. Talimunghat, igsoon, namin na butangan man ng tubig, or lana, or kuan, duway mo. Ayan, gini mo igsoon, butangan yung tanduay. Yan, dalaon, perminti, yan inom, yamingon nga. Inom-inom na yung nabugka, inom siya na. Wala, yung tambal, maniyaw talawa, talimunghat man eh. Pero katulo na siya nakatimpol ito igsoon. Sabi lang, karang kabalo ka pa, makadaot ka rin na, ngita iya po ka bilusot pa. Ngita iya po ka, bili na ka baligyaan, aning tindahan naman, to ka slide tindahan. No? So, there was, kanabitang, kung dili na to, makontrol daw ang inaning addiction, mga cycle isa, makaruwit gini sa tuwa. How to break this igsoon, how to break this cycle of uncontrolled passion na ito mga pagkahilig bitaw. First is admit your weakness. Admit yun nga, admit yun ka ng mga butang. Kinalang kagtabang. Amen. Ikadua igsoon, cut off the source. Ayaw pag sa imo dito, ayaw pag ikuan, unsa may source aning imong addiction, unsa may source aning kuan na ayaw pag associate ng mga tawanan o kanang mga lugar ra. So, kuno ka butang dapat imong kuan nga layuan no.
ang mga tao, ang mga lugar o sitwasyon na diin maka-fuel sa imuhang addiction. Amen. Ikatuloy, so replace bad habits with good godly ones, no? Instead of unhealthy kayo imong dula ka sa imong cellphone so pila ka hours, no? Magdula ka MOBA or unsa na kuan pila ka hours, 5 hours, no? Ngano din imo ang ilisdan og gardening, loto, no? Imong ilisdan so pagbasa, di ba? Because ingon sila so ang kuan ko no ang kuan daw ko no, ang passion daw ko nimo dili daw ko na ma-destroy, dili ma-transfer lang. No? Love cannot be destroyed, it can only be transfer. Amen. No? Kung passionate ka nga unhealthy na kayo imong passion, example si ikaw kanang pamalit anong mga connection na dili na nimo mabutangan niya no, wala na kay gamit ang mga imong ipamalit. Nga naman ay lahiyon imong hiligigson into healthy ones. Replace it with something better like prayer, scripturity, accountability. Para ito ni Dipok sa una, remember ko, ganyan ako siya kay grabe naman kayo sa dulo o duta, bugindang do. May pamangita kag habit na healthy, madili mo makuha. So, naitabo igsoon, nagbuhay sa isda. Ito niya ibuhos yung time. So, diba, kaya apil man siya kung lamong, nilantaw po sa isda, o di, naglaw-law po sa isda, doon na sila. No? Ano ba? Gets niyo? Instead of inani na unhealthy, pag-ano ka ng buwan na maka-spend time ka. So, that's how I remember Exxon. Ikatulo, cycle of wasted potential. Amen. Cycle of wasted potential. Kung si Samson, dako potential. Sama ni mo Exxon, dako kay potential. Pero sa katapusan sa iyang kinabuhi Exxon, hapit na siya namatay. No, ito, gibutaan siya, naulawan siya Exxon. No, kabalong ta sa istorya, di ba? Gipagiyok siya Exxon, gihimo siyang kabaw, no? Giyok o ganang kuan, kanang humay, no? Gagiyok siya o ganang kuan. Galibot-libot siya Exxon sa grinding. Dayon, mura siyang hayop Exxon dito sa Philistine prison. And he is supposed to be the deliverer of Israel. He is supposed to be Exxon. Dako plano Exxon para sa iya, pero neto po sa iya, nahimo siyang kaulawon Exxon, nahimo siyang pildido Exxon sa mata sa mga kontrak. And then, yet in that last moment Exxon, he cried out to God, no, ni tuaw siya sa Ginoo Exxon, no, for one last victory. Katapusan Exxon nga kadaugan nga hindi pangayo sa Ginoo. Hindi pangayo Exxon sa Judges 16 verse 28 to 30. Ano sa dito? Asas ni. O niya nagampo si Samson o Ginoo Dios, sinundon niya yung taon ako, hatagi taon ako, o kusog. Bisan karon na lang aron makabalos ko sa mga Pilistiyano nga milugit sa akong duha ka mata. Kunya, nigundi si Samson sa duha ka ligi sa balay sa ilang nailang itiguman, misandig niini, o misinggit, tuguti ako mamatay uban sa mga Pilistiyano. Ditulod niya kiniuban sa tibuok niya kusog, ug ang balay nahugno ngadto sa mga pangulo sa tanang mga tao. Dagan pa siya napatay ng mga tao sa pagkamatay niya kay buhi pa siya. Pagkamatay niya kay buhi pa siya. So, eventually namatay si Samson, pero imo mo na naon Exxon, kung sayo siya nga nianggo sa iyang sayo, kung sayo siya Exxon naka-realize kinanglan siyang mausap, dili utang mahiagom Exxon sa iyong nani nga sitwasyon. Kung sayo ka nagpapadlong, dili na utang mahiagom Exxon nga mahiagom nga pagtanaw sa X-ray, uy! Pahak na pag-renewal ko atong kami angkol ba nga tanaw ni sa X-ray ni Lola Bibi ba? Niingon sa angkol, uy! Ayaw pa kita yung Lola na, ayaw pa kita. Ang yung lungs mo kay daputi na pikas, no, half na lang anak ito, gamay na po lang po anak ito tungkol sa ilang katuig na panigarilyo. So, kita na ko ba nga kung sayo ka na ni Ondang, maagapan pa. Pero namunti katarungan na, ako na ko gastuhan eh. Ako na ko gastuhan eh, hindi na ko. No? Pero even at its lowest Exxon,
Na even if everything is badly messed up, isin kinabuhi na burag grabe na kayo sa kaalaot sa batay sa mga kontra na ngayon yapon sa tabang sa Ginoo o giredeem sa Ginoo. Gusto siya igsuon nga kita bisan pag nanata sa pinaka lowest atong kinabuhi tungod sa atong mga bad decision sa igsuon, makatuaw gyud to sa Ginoo gatagan gyud niya sa kaluwas sa igsuon. So what are we going to do with that igsoon? How do we end the cycle of wasteful potential? Number one, igsoon is to stop blaming others. So si Samson iyang gibuan, iya bitong nga gi-blame si Delilah, no? Narinig kanta ron. I get to the night. Mundo, di ba? Delilah, di ba? Atong ginakman na siya nga. Tungod ni Delilah, pero sa tinodanay lang, tungod ni Samson. Tungod kay uncontrolled iyang desire, tungod kay wala siya pugong siyang gogalingon igsoon. Ikaduha, return to God, balik sa Ginoo igsoon. Balik sa salakan sa Ginoo. Dagantag mga kaubanan na igsoon or kaigsoonan nga din gusto na ito nga makabunuog sila ng awali. Parang una parang din sila ng awali. Wala mo sila dire igsoon. I believe this will minister to us as well and to them also igsoon. No? Even in his failure, Samson prayed. No? Bisan sa iyang napakyasan, milugod siya igsoon at tuos Ginoo. Sa ingon pa, walay bisan asa kung ingon ang uban. Kung hopeless ang ilang sitwasyon, dili na sila masalbar sa ngana kung kay law na kailang addiction, law na kayo ang ilang kalautan, pero kung tuaw din kasi Ginoo igsoon, adunay ipadala ang Ginoo nga kaluwasan para sa inyo. Nakadungog ang Ginoo sa inyo karon igsoon. So, use your faith for purpose. If you have recovered igsoon, your testimony can set others free. Amen. Isa man diri ang pareha sa istorya bitaw ni Sister Juliet. Ang iyang testimony so will become a guiding light so nga itong mga naka-experience siya sa imong so mo tanan ang imong pain so ayon na usaki tungod kay adunay gamit niya na so baka minister ka sa uban na doon na sa miagi sa mao nga sitwasyon sa kinabuhi so ang kinabuhi ni Samson, sa itong pagtapos, ang kinabuhi ni Samson, warning to siya, pero paglaong usab, ang Ginoo, ugamit gyapon sa imo bisan pag nanana ka igsoon sa sitwasyon dili grabe na kayo imong nabuhat ng mga saksapanan. So, in this moment, igsoon, we will renounce our bad decisions, everything that we do, so na stop the cycle that we decide for ourselves. So, maningog ka, itong doon sa Ginoo igsoon ang ato ang ayutan igsoon. I don't know about you igsoon. No, wala ko of course, ang mga pipila igsoon. But di ko sweeto sa inyong kinabuhi. Wala ko kabalo kung sa mga butang na yung mga gilagian karon, kung sa mga sitwasyon sa inyong life. But I believe it's all. Pulong sa Ginoo, minister sa mga gusto na to. Minister siya sa iyang mensahe sa inyong kinabuhi karon. You're that person is so and you wanted changes in your life, a break from the pattern of defeat, a break from the pattern of mistakes. Why don't you raise your hand and so as you worship the Lord? Taas ang kamay so. Sa patas kayo. Ang sa Ginoo igsoon, hindi na gusto mayagom ka sa kapilihan. Madaugo na kanang nadaan igsoon sa gidawat sa Ginoo Hesus. Ayaw tuguti nalupugod ka. Ayaw tuguti na din yatakyan ka siyawa igsoon. Ayaw tuguti ang iyong testimony madawag lang
sa usa lang na mistake Igsoon. Let's worship the Lord Igsoon. Igsoon, wala lain kay gawas kanimo sa gapos na mo karon bilis Ginoong Hesus lang. Itong kaniya Igsoon, ihatag ang iyong kinabuhi nato sa iya. Ayaw tuguti Igsoon, ang ginagmay kompromiso, ang dili mo pagpatuloy Igsoon, may magdala ko imo sa kalautan. Pulong sa Ginoo Igsoon, niabot sa imo, dili tumod kay. Gusto ka pagkaulawan, gusto ka na putan Igsoon, mabiling ang pulong sa Ginoo. Niabot sa imo karon para adunay kadaugan na nayagog sa pinabuhi. Ayaw tugon Igsoon, na din ang imo ang kinabuhi. Wala ang pila ka tuig ni pagpunan Igsoon. Ang Ginoo nagbutang sa iyong potensyal sa iyong kinabuhi sama kang Samson Igsoon. Nagawas sa iyong kinabuhi sa potensyal, sa dihog,
desisyon Exor, naaragin ka nimo. Karon takna sa kakapuran sa pagtuon Exor. Ato ihatag ang atong kinabuhi ato sa Ginoo. Kung maduna may mga butang sa imong kinabuhi, naging gusto nimo na ihatag sa Ginoo tungod kay nabalog ka sa pattern na nila panlog. Pwede ka mahilak sa Ginoo Exor, pwede ka utob sa Ginoo, pwede ka na ubiyan sa Exor, sa hilong. Ato ang kantahan pag-usap Exor, chorus part. Lord, salamat kayo, Ginoo, sa inyong magras sa Ginoo. Lord, nagwadlaw, Ginoo, amang naako ng kataugan, O Diyos. Nagwadlaw, O Diyos. Nakalingkawas, Ginoo, sa plano. Nakalingkawas, mi sa itas, sa kaaway, O Diyos. Lord, may iyong kasing tulong. Minsan katong ipanigawas sa anak. Gawas ng Diyos siya. Whom the Son sets free is free indeed. Lord, we are free, O God, because Ikaw, Ginoo, paigawas ka na mo sa tanikala, Ginoo, Lord God, sa pagriyon, tanikala, Ginoo, Lord God, sa sakit o pagkabisyo, o tanikala, Lord God, sa plano, o pagkalaot, Ginoo. Salamat kay Lord na di mo, O Diyos. Matakusa ka na mo gaugon, O Diyos. Matakusa ka na mo, Ginoo, gawas mo. Matakusa ka na mo, Ginoo, at hindi potensyal ka. Salamat kayo, mahal. Na ang among kagawasan, ang paglambo, o pagkayusa sa imo, Ginoo, ang maangkot na wadlawa, o sa mga adlaw mo sa O Diyos. Dalaygon ka sa may katapusan, O Diyos. Tanan ang isaling ipasalamatan o tanan nagawas na ng tanan ng ipanalanginan sila mo singit ng tingon. Amen! Ito ang damang magagaling ng Exor para sa tulungan. Panihapon, salamat ang hapon. Sinala ko, tao. Nasa lalo. Kaya isa ko lang. Diba?
Pulong sa ginamingon igsoon sa unang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 27, mingon siya. So anyone who eats this bread and drink the cup of the Lord in unworthy is guilty of sinning against the body and the blood of the Lord. That is why you should examine yourself before eating the bread and drinking the cup. For if you eat the bread and drink the cup without honoring the body of Christ, you're eating and drinking God's judgment upon yourself. This is why many of you are weak and sick, and some have even died. Ang napulong sa binigsoon nga atong sa taon itong kagaling biperta mo ambit sa panihapon sa ibasin ko no igsoon kaya nga doon natin mga sala wala na to na pangayuan ko sa ilos Ginoo. So atong sa taon ito galingon natupiyong itong mata palampo ta igsoon Ginoo labing halandon nga gamanan o gamanan o labing halandon nga Diyos ipasalamatan bergat ang panahon na ganyan mag-ambit lugar sa panihapon mo sa tapusan panihapon Ginoo lugar pag inumdum ni ini Ginoo pag silibram ni among yampo Ginoo nga walay hukman bisan usa ka namo o Dios nga mo masabtan ang tumong katuyuan ni o Dios ang pagampo Lord ikaw maghilo ka namo sa mahuna sa pulong Ginoo isang pa man Lord sa mga butang namong nabuhat wala nakapahimaya sa imo Ginoo higluhi kami may mo ning takos ug ngayon nga mo ambit Ginoo sa panihapon Ginoo. Salamat Ginoo Lord sa imong pagpahinamdog ka namo Ginoo sa imong kadakong kaapuhan ug sa kinabuhi. Ang isalig ito pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. For I pass unto you which I received from the Lord Jesus Christ from the night that he was betrayed. He took some bread and gave thanks to God for he broke it in pieces and said, "This is my body which is given for you. Do this in remembrance of me." Lord, we pray, Lord God, and we declare, Lord, the bread, Lord God, which symbolizes your body. Lawas Ginoo nga gidawat sa grabe kayo nga pagpanamastamas Ginoo para kami makabatlog sa kayo nga among inumduman Ginoo sa pagkakaon ng mong hindi Ginoo yata Ginoo God lawas para sa pagkakaon kami makabatlog sa kayo nga dalay doon kasulay ng pusa ng Diyos Diyos hindi na In the same manner, he took the cup, saying, "This cup is the new covenant between God and His people, an agreement firm by my blood. This is the remembrance of me as often as you drink it. For every time you eat the bread and drink the cup, you announce the Lord's death until He comes again." Lord, we pick up this cup, Lord, which symbolizes your blood. Sayod kami Ginoo nga walay pag-ula sa imong dugo, walay kapasayloan sa mga sala. O Lord, among gipangayo sa imong Ginoo na sa diyang kami na inom lugar iibigan imong tupa. O Lord, pagkaon sa Panginoon, among hinumduman, among kamatayon. O Lord, naiusa kami diya sa imong Ginoo. Dalay doon ka sa katapusan naman this we ask in Jesus' name. Amen. Atong receive the pizzo ng makuhan na.